Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagawom nga walay katapusan, Diyos akong magbubuhat, akong mamawi tungod sa imong dili matukib nga kaayo. Nagugma ako kanimo sa akong tibuok nga kaugalingon, busa sa dakong pagpaubos, nagahapa ako sa imong mahal nga tubangan. Diyos ug Ginoo ko, pasayloa sa nga tanan mga sala akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi. Nagasad ako nga dili magbalik dungga Ginoo kining akong gipangayo tungod sa pahanungdan ni Maria Santisima sa putli nga ulay ug nga pagpanamkon kaniya. Kaloy lingi kining talamayon sa nga binuhat ug tagaan mo sa imong grasya. Amen. Upot di uyamot Birhen Maria, wala kahilapti sa salang panulundon, ikaw ang kalipay o kadungganan sa imong lungsod. Imo kaming panabangan ug tugutan sa grasya aron makapahimulos kami sa pagnobena. Upot di uyamot Birhen Maria, nga kutob pagpanamkon kanimo, daan ka nga gipuno ka sa grasya ug ang kalag nga gidagkutan sa gugma sa Dios nun, aron nahigugma sa kanunay imo nga Dios ug sa mga kalag nga tanan. Gipangayo ko kanimo inahan nga putli uyamot, idangat mo ako sa imong ninigugmang anak nga Ginoo kong Hesukristo sa grasya nga kinahanglan aron makasunod kanimo ni anang gugma nga mainit ug buhig paninguha sa kadungganan ug himaya sa Dios dinhi sa yuta nga mao'y akong gipaninguha niining nobena. Amen. Orasyon sa ikawalo ka adlaw. O Emperaptis, sa kalangitan, halangdon ni Reyna, anak, esposa ug inahan sa kahitasan, nalipay ako uban sa kanimo Maria, kay ang Dios makagawom nga malipay sa imong lungsod. Ikaw ang kadungganan, kupti akong mga bukton ug dadon mo ako sa atubangan sa imong hinigugma nga anak, aron makatuman ako sa imong katungdanan ug makadangat sa maayong kamatayon nga maoy akong gitinguhan niining nobena. Amen. Sa langob sa masabiay nitong haka sa usa ka babae nga si Bernardita ang ngalan, sa mga kaayuhan mo gisaaran. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian nga tuguron ka sa usa ka simbahan niadto mismo nga lugar nga gitunghaan mo kang Bernardita. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa Padre Cura wala dayon tuuhi ang mga pulong sa mga babayi, kay buot nga imong pakit-on sa daghan nga mga kamatuoran. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot nga Birhen sa Lourdes. Sola madugay gihimo niya ang daghanan nga mga milagro, ipatungha mo sa usa ka tuburan, nakaayo sa sakit nga daghanan. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Si Bernardita imo gipahayagan sa imong matamis nga ngalan, ako ang Purisima Conception nga sa walay salang orihinal gipanamkon. Imo kaming panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Ang Lourdes mao imo gipili dapit na bantugan ug hamili, aron ipakita mo dito ang daghan nga mga milagro. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay na himo sa kamaanyag nga templo, sa kanunay kagihalaran sa mga tawo nga daghanan, imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot nga Birhen sa Lourdes. Nanangop sa dakong pagtuo ang daghang mga tawo, naghulat sa imong panabang ni atong tuig nga kahibulungan. Imo kami panabangan maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles,
maamot na Birhen sa Lourdes. Kaloyan mo Birhen sa Lourdes, imo pagdaig pag-awit sa mga kadautan imong luwason, hasta sa oras sa among kamatayon. Imo kami panabangan, maluluyon nga inahan, gidaig ka sa mga angheles, maamot na Birhen sa Lourdes. Elegin Sanctificavi Conctusim, o si ebinominium, e permane oculimi, et iumone obis contis diubis oculimi, Immaculada Conception is Holy Sancti Maria Virgenes, Esepetis Caput Virgingo Pedicontrebet. Oremos. Dios que Immaculada Virgenes Conception, dignum filium tuum viticalum parasti, possumus at es morte eustem, filito pabisa iam omni labi pabasti, nos coques eos mundos eos intercession, ante persever considas sperium Dominum nostrum, Christum Dominum nostrum. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manhaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulaan sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo mo kami magsala, karon sa ara sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manhaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Birhen sa Lourdes, inubanan ni Santa Bernardita, igampo ninyo kami. Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi.